usa ni sa mga common kay natong mabati nga ebanghelyo ug matiman-an dayon kay naa man sad ni siya kanta kanibang you are the light of the world niya ang suga kuno kun atong dagkutan di gyud ibutang sa ilawom mo nang ato mga suga dinhi nas babaw kay ari nas ilawom sa atong tumbanan ilawom ang mga tiles bisag unsaon pa natong pasiga bisag pila pa nakabuok way kapuslanan no nya kasabot mo ani gamay parihata gamay ra sad kay kog nasabtan kanang suga mao na ang atong pagtuo na Katoliko kanus aman siya mudan-ag og maayo kun ato na nang gamiton sa pagpakamatay para sa pagtuo mo na nahitabo kay kuan-kuan man ni sila equal man ni tuig dul-duol ra ba kani sila si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, kani sila si kaning ato ronggi sa ulog nga pista sa mga martir sa Korea. Mauni sila ang nagpakita nga nihayag og maayo ang pagtuong Katoliko nga nilukop sa kalibutan tungod sa mga martir. Kana bang nagpakamatay ba? Or atong iminos og jutay kana bitang andam kang magantos aron lang gyud matuman ang pulong sa Ginoo kana muhayag tag maayo kanus aman siya mataguan sa ilawom sa gantangan or ilawom sa katre kung di na nimo gamiton ang pagtuong Katoliko panahon nga ikaw giatubang og mga pagsulay mananglitan inahan sulayon kas imong anak nga tapulan kaayo nya magyaw-yaw na kag maayo naa pa day na sa pagtuong Katoliko ng yaw-yaw naawa ano bang sikag pangasaba ba naa pa na uy tubag mo wa lagi mo bitaw na nya kun magyaw-yaw ka in relation ngadto sa imong anak ni danag pang imong pagtuo o wa na oy paong sige kag simba dinhi nya imong gipiit sa imong koral ang imong silingan nidanag pa ang imong pagtuo ngadto niya wow paong pero imong gubon imong koral iatras nimo nya ingnon nimo imong silingan sakto na ning gidak-uno na ana ba isa pwede iirog pagjutay day ana nya imo pa jung iirog ingka hala no grabe ha gid lahi gid ay ning kanang ana sa simbahan no tiaw mo na 2 ka metros ang gilapdon unya mga 100 meters ang gitason mo gidonit pila man na 100 meters by 2 meters pila man na ka meters na di mangge mo kakwenta gani 100 times 200 pila man na no, hindi ka mo kwenta 2 ka 0 10,000 usa ka ektarya ang iyang gidonate aron lang ka maayo ang agkaagian sa kadtong sunod nga pundok sa balay dili mapiit makaagi ilang sakyanan didto arog dunay emergency bisag bumbero makasod pastilag buhaton na sa mga mga yutaan dinhi pastilan ninduta ka agian sa atong mga dan pero pagkadaw gyud sa kadaghanan mo na sige tag simba mapaong lang ang atong pagtuo kay wa ma-practice dili anda mo antos mo na kani mga martyrs wa ra nila gi-practice gipakamatyan gyud nya mosunod mo ani hilom na yun hilom na sila rato pa din oy og boto dahon-naon nakabenipisyo biya ta dinhi kitang mga kita ba taga San Vicente wap ani mga martyrs wap ani ni ang nagantos para ani atong pagtuo di ta mahimo dinhing Katoliko wa gyud kani gani si
kaning kuan kani si Andres kaning San Andres Kim Taygon mo man ni unang pari ni kuan guni siya ni baktas guni siya og ni travel ni siya 1,300 miles gikan sa South Korea ngadto sa South China aron mangitag seminaryo nga iyang kaeskwelahan aron mahimo siyang pari. Karon ang mga seminarista di mo sugot og way electric fan, way wifi, ana di mo sugot. Unya kada bagting kaon dayon yang magbalik-balik kay ng hotdog, unya minantika ang isda dihay kaluod ba ni kauday, mana pa? Asyos na kay ba? Kami sa mga pari, sad nga, dili aircon atong room, part time sa tadi ha, part time sa tas kainit. Ana, di ka maubang mo ingon, practice ta para imperno be. Nya gamay na kayong kulikta, reklamo dayon. No. Ana. Mauna diri sa unang pagbasa, kung inyo ning pamalandungan ang unang pagbasa, ang hari sa Syria nga dili ba Kristiyano ba o dili magtutuo sa parehas mga Israelita kay kita sanga manggod ta sa pagtuo sa mga Israelita kanang Judaism ba kita maoy bag-ong ni matod pa ni kaning sa mga pagsulat ni propeta Isaías na ay musubol nga sanga gikan ni David. Si David sila si Solomon maotoy mga kuan hardcore sa sila sa Abraham Jacob motoy mga hardcore sa pagtuo sa usa ka Dios nga si Yahweh. Kita misunod ta ana nahimutang sanga ba nya giunsa man diri sa unang pagbasa gibutang diri nga ang hari sa Syria nga dili magtutuo gisugo sa Ginoo aron tukuron pagbalik ang ilang templo nga giguba sa mga taga Syria, taga Babylonia sa dihang giatake ang mga Hudiyo, ang mga Israelita. Giguba tong tanan nilang templo o gipangbihag sila, lain-laing mga nasod ang nibihag nila kay nangapildi sila sa gubat, gibiyaan sila sa Ginoo. Ngano man wa naman sila magpractice ilang pagtuo, nagsige na magpractice sa mga tuo-tuo kanang pagkahakog aning kwarta, siging pangangkon aning yuta. Kuan ba yan ni sila kana ganing gitawag ba ni sila og sanay nga na kanang magsigig travel ba kanang nomads inana mao mo tingalin na ang term ana kana bang wa ni sila ilag yung kaugalingong yuta kay bisan ang yuta nga gisaad di man to ilang yuta ni puyo lang sila dito oy kusog naman kay mangangkon mga igihan naman kay istanan perti namang dawas ilang mga yuta ilang mga kabtangan daw naman kay sila nya sige naman silang simba sa gusto lang nila nga Dios musimba naman sila sa mga Ginoo atong ilang mga pagano nga mga silingan, nakigminyo na sad sila atong mga pagano, tukod sa silang mga altar para sa mga Dios, porting lagutas Ginoo. Padadaan sila propeta, oy pamatyo naman nila. Di naman sila gustong maminaw. Ambot karon kamo dinhi, gusto pa ba mo maminaw nako? Sige hisgot aning kural. Sige hisgot aning pangangkon aning mga yuta, ganahan pa mo maminaw? Basig, wa pa walang ko kaybaw karon taon-taon inyo na kong patyon ilang pamatyon kana mga propeta nga mopahinomdom nila nangabihag sila karon sa pagkabihag na nila unsa may ilang gibuhat ni antos sila giingnan sila sa Ginoo pinaagi sa mga propeta nilang propeta Ezekiel kani sila Esdras niingon antusan ninyo higugmaan ninyo ang nagbihag ninyo alagari ang mga nagbihag ninyo. Ay mo pagsigyaw-yaw, ay mo kasuko, alagari sila. Pagpaulipon mo kay maunay pagbuot sa Ginoo karon ninyo. Doon na part anak nga higayon nga gidasig sila sa mga propeta nga pagpaulipon mo, ay mo pagreklamo. Sa dihang nagpaulipon na sila, mutahod na sila sa kwan, katugos na aman, nahimo gudtong naayos iyang sangla, kisa may nitabang niya. Ang ulipon niya, sa tuami si Propeta Eliseo may ka ito muayo tog sanla so nag-anam-anam baga kita sila hala gamhanan man kini sila nganong nagpaulipon man ni siga ang ilang pag-antos midanag hangton miabot ni si Siro
Okay sa to? Lagi, zero lagi. Sa hari, sa Persia. Ning abot siya, niingon siya nga, ako gisugos Ginoo, tukura og balik ang inyong templo. Nya kay siya naman to'y hari, grabe man to sa kahari, dako man kay iyang gingharian. Iyang gisuwatan ang tibok niyang gingharian, kanang tanan nga mga Israelita nga naas inyo, papulia ngadto sa Jerusalem, nya hatagi ninyo kwarta, bisag unsay material, bulawan, plata, mga gamit. Nya tagai pag yung sakyanan para sa ilang gamit aron makaabot sila sa Jerusalem ug matukod nila ang ilang templo. Ang giguba sa mga kaaway na templo, usa sa mga kaaway nila maorasad ang misugo nga tukuron og balik. Wa mo malipay aning klasiha sa grasya. Mo nang nakaingon diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo naghimog mga katingalahan alang kanato. Mo na ang mga martyrs nganong nagpakamatay man sila. Dili tungod kay kuwang sila sa kaon, nagpakamatay sila. Ngano man kahibaw sila tuay langit nga nagpaabot. Kadto mao'y importante kaysa dinhis kalibutan. Kining atong kapilinha, nindot man kuno ni inighuman ani, hapit 50% naman ni kapin ang accomplishment. Nindot man kuno ni, wa ranay kapuslanan oy. Kana siyang kapilinhang atong gitukod o kaning atong simbahan nga gitukod nga nag-contribute mo dinhi, nindot man kuno ni tan-awon, wa rani sus, wa rani tumoy kumingking kanindot dito sa langit. Pero mahimo ning instrumento aron kita ma-qualified nga moadtog langit. So ang tanan nga nipalit aning atong slots malangit. Ana no? Ang di mo palit, ibaw na mo asa mo pa doon. Sige na, manindog mo ta.